Ginatutukan karon sa Barangay Council sa Barangay Bonbon sa Cagayan de Oro City ang mga problema nga hinimuan sa Children in Conflict with the Law o CICL sa ilang lugar. Gani sa gunsong operasyon ang gilusad aron ma-rescue ang mga CICL. Ani ang balitang barangay ni Cyril Chavez. Tataw matod pa ang nagpadayong problema sa mga batanong galatagaw sa kadalanan 10 oras sa gabi sa Barangay Bonbon, Cagayan de Oro City. Nagdala na daw sila og kagubot sama sa rayot og dunay mga insidente sa pagpangawat. Busa, mas gipakusgan karon sa Barangay Council ang ilang peace and order drive. Lakip sa mga lakang ang pagpatuman og curfew hours. Ga-curfew kami sa among chiptanod everyday, mga 10 PM magsugod, padulong 12 usay, mga 1 AM. Taman. Kana ang programa tapos ga-uplan bakal sita mi sa mga kanang gainom sa dalan. Ilang ga check upon kung nabay unsay mga inagiban ba, mga ingana o ruban pa. Gani sa sagunson nga mga operasyon nga gihimo sa mga tanod, pipila ka mga minor de edad na ang ilang na rescue. Doon na sila'y mga nakumpiska nga hinagiban atol sa operasyon. Doon na sa'y mga gipang endorso sa Carmen Police Station alang sa saktong intervention. Amo gyud ning paningkamutan nga masugaw sila sir ba kay kung dili sila masugaw namo kung sila mapabilin des kadalanan kuan sila magplano unya dan pag man nagplano usa ang aban rugby kung mahay na sila kumo na nga time dako ang tsansa nila nga magplano sa pagpangawat ulo uban kay nang dayon na sa lugar. Apan aminado ang barangay nga dili paigo ang pagpatrolya lang aron masulbad among problema. Sagad manggod sa mga kabataan kung matapos na ang interventions nga ginahimo sa CSWD o uban pang grupo, mobalik ra gyapon sa paglatagaw. Busa ilang hangyo sa mga ginikanan nga atimanon og sakto og gabayan ang ilang mga anak. Naot unta nga magtinabanga kita nga matabangan mi diri sa barangay nga masugpo kaning mga bata kay kini sila tatagaw kayo tapos ang responsibilidad sa atong ginikanan kamo po unta mo tabang po sa inyong mga anak. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, One Mindanao.